Hello ladies and boys. Tawagan lang ko ninyo sa ngalan nga Jay. Total maumanay ginatawag sa mga taong nakailan ako. Akong i-share sa inyuha ang akong mga naagian nga kung kamo sa inyong sitwasyon makaya ba ninyo. Balik ta sa panahong nag-college ko. Taga Davao gid ko ug diri nako nagdako ug nakaskwela. Fourth year nako ani nga tayma sa college sa kursong HRM ug muhumanay na gyud. Diri nako nakaila ang akong asawa nga tawagon na lang nato sa pangalang Selena. Guwapa kaayo siya. Kana bitawng sa sobra kagwapa niya, makalingi jud kaniya pag magsugat mo sa dalan. Para nako, perfect na kay siya nga pagkababayi, mao siguro nga daghan na nguyab niya. Nagkahigayon mi og storyahanay ni Selena sa dihang pareho mi na stranded sa usa ka waiting shed. Gabii na kayto tapos kusog kaayo ang ulan. Kulba kaayo ang akong heart tungod usasad ko sa mga laki nga nagpantas siya sa iyaha. Tanaw na ako niya kay murag gitugnaw siya. So ako, gikuha na ako ang akong jacket sa bag o gihatag sa iyaha. Nitanaw siya na ako o gaduha-duha o kuha sa jacket. Ana siya nga, ayaw lang oy, okay ra ko. Dayon, ning smile siya. Pero ako gisuot gid nako ang jacket sa iyaha. Paghuman ni balik sa akong pwesto, ug human ato wala na mi nagtingog, hangtod sa naabot na lang ang jeep nga sakyan niya. Samantalang ako, ganiha ra jud unta baya ni Agi ang akong sakyan nga jeep og last trip na to padulong sa amua. Pero wala ako ni sakay kay gusto na ako makita nga nakasakay na siya og jeep kay og ako ang muuna. Basi na maunsa siya diri nga siya na lang usa. So gibaktas jud nako ang among balay. Wala ko'y pilian kay wala na sad ni Agi nga tricycle or single motor padulong sa amua. Gikasab-an pa ko sa akong papa kay galaag-laag daw ko. Wala rasad ko nitubag kay si papa ang klase sa amahan nga pagtubago nimo mag-away gyud. Pagkaugma ato, samtang gapaabot ko sa akong sunod nga klase, galingkod ko sa kantin nga naa manay gikalit og duol. Og si Selena di ay do. Gikulbaan dayon ko. Og wala ko kabalo sa akong buhaton. Ning ana siya nako nga iuli lang unta nako ni. Dayon nag-smile siya. And then ako, nabulol gid ko nga nag-ingon nga kuan murag dilabhan man lagi ni. And then ni ana siya nga ulaw sad no og dili na ako labhan. Karon pa na ako nahatag kay gipalaundry manggod nako. Basa-basa pagid na gamay ha. Og ni smile ra ko kay naulaw jud ko sa kaanyag niya. And then niingon siya nga salamat. Sige klase pa nako. Dayon nilakaw siya og wala ako kabalo sa akong gibati. Gusto pa unta nako nga dili siya mulakaw, pero unsaon manggod ni ang akong dila nga mura mag-stroke oy. Dili gyud ko kastorya. Tungod jud sa akong jacket, nagka-close me ni Selena. Sige siya katawa atong gistoryahan ako siya bahin atong gabiuna nga nagbagtas gid kog ahat.
Nilabay ang mga adlaw, bulan. I love my Selena so much. Nagkalawom na gyud ang akong feelings niya. Hangtod sa nakadecide ko nga isulti ang akong gibati didto niya. Ug wala ko nag-expect nga same di ay ang among feelings. Puwerte na akong lipaya ug nakaingon jud ko sa akong kaugalingon nga never na ako pasakitan ning bayhana. Magkinaunsa man. Panggaon ko ni hangtod sa hangtod. Ni-graduate ko, nakakita og trabaho, nisakay kog barko ug akong gigrab ang 3 years nga kontrata. Okay rasad ni Selena kay gahuman pasad siya sa kurso niya. Tama-tama sad nga pag-uli na ako sa Pinas, graduate na siya. Okay man ang among relasyon masking LDR me. Gasalig ko niya nga ako lang ang lalaki sa iyang kinabuhi ug siya rasad ang babae sa akong kinabuhi. Happy kaayo mi kay sa 3 years magkita na mi og usab. O graduate na sad siya. Pero sa akong pag-uli na ako'y balak nga buhaton. Balak na ako nga mag-propose kay Selena. Kapananghid na sad ko sa akong pamilya ug labaw na sa iyang family. Ug didto pa ko nag-propose sa usa ka resort kay lagi nag-bonding mi tungod sa nakagraduate na gid siya sa kursong Bachelor of Science in Tourism and Management with flight attendant course. So mao na to, ako dayong gisinggit ang akong pag-propose sa atong gabiuna ug niyes siya. Lipay kaayo ko. Pero gusto niya nga kaslon mi. Dili sa mi mag-baby, kay naa pa siya'y pangandoy nga musakay og airplane. Fast forward ta, gikasal mi ni Selena ug nakuha na jud nako ang iyahang pagkababayi nga pila ka years nako ginapantasya. Okay man ang tanan. Na flight attendant siya ug ako, nagtukod ko ga akong restaurant nga diri ra pod sa may Davao. Masking busy mi ug usahay pag muuli ko sa amua wala pa siya, kay iyahang duty 12 hours jud ang pinakadugay kay maabot og 14 hours ang duty niya. Usahay kay sa cabin na lang siya gastay. Mga 5 days asad siya nga dili kauli sa akua. Pero masking usahay wala na mi time sa usag-usa, gasalig yapon mi nga kontento mi sa usag-usa ug gisabot nako ang tanan. Pag makamata ko nga naa na siya, ako adayon na siyang atimanon ug ako adayong suliton ang time nga naa na siya sa akong tapad. Kay og magka-time siya, ga-tour sad mi niya. Pero galimit mi tungod na ami plan nga magtigom. Para og magka-baby mi puhon, dili na magproblema. Og nag-focus sad ko sa akong negosyo. Og wala na ko'y balak nga mo balik pa og abroad. Naabot mi og 10 years sa among kaminyuon nga inana ang setup. Sige lang kay puhon sa ako anasad siya mag-focus. Pero naay kaisa nga ni-resign na siya. Wala ako nagdahom nga nakadesisyon dayon siyang muhawa, diha dayon. So ako happy ko tungod always naa na siya. Pag muuli ko sa among balay. Excited ko muuli kay naa ang akong Selena. Pero naay nagbag-o niya. Kanabitawng kauban nimo siya pero murag dili man nimo siya makabot. Always siya masuko kung muhangyo ko niyag lovemaking.
Dali na lang siya sa puton og awayon ko niya always og istoryahan og dili maayo. Nakahuna-huna jud ko nga ngano kaha ni siya. Naunsa siya pero gisabot gyapon nako siya. Kutob sa akong makaya. Hangtod sa niuli kong balay nga naglingkod siya sa among kama ug naggunit og piti. So ako murag nalipay ko kaysa akong hunahuna. Buntis na siya ug wala ako nagkamali. Buntis gyud ay ang akong Selena. Lipay kay ko. Happy kay ko kay as in sa 10 years maamahan nako. Ako rin nalipay ato kay siya. Mura siya guwala ganahi. Nagpaluto pa kog daghan ato ug gipaadto pa nako sa balay ang among mga ginikanan kay lagi excited ko nga ibalita sa among ginikanan nga magkaanak nami. Happy sad kaayo ang akong amahan kay magkaapo na daw siya sa akua ug labaw na sad ang amahan na Selena. Walay adlaw nga giatiman nako siya. Ginaubanan nga maglakaw-lakaw sa kabuntagon ug unsay gusto niya kaunon ihatag dayon nako. Nakatry lagi ko anang mangawat bitaw og mangga kay gusto niya mukaon og mangga nga dili ko manangkid sa tag-iya. Kanang buko juice nagtagbaw ko og pangita ug kinsay na maligya kadlawong dako og buko juice. Kay gusto gyapon niya. Tanan gibuhat nako. Makomportable lang siya. Pero ako gyapon gaka-feel nga nagbag-o siya diri kanako. Always siya gahinuktok ug masuko siya na ako. Ug makit-an ko niya. Pero ginisabot nako kay basin dinala lang sa iyang pagbuntis. Nag-4 months ang iyahang tiyan na ay isa ka buntag nga naghilak siya. Ug gipangutana nako siya. Unsay problemahan? Ug iya kong gigakos unya gikisan sa lips. Nag-ingon siya nga, sorry pa. Wala ko kabalo kung anong nangayo siya og pasaylo. Mauto nga nag-ingon ko nga ayaw naghilak. Basin maunsa si baby pero nigakos ra jud siya nako og nihilak og maayo. Love kaayo nako ang akong asawa. Masking usahay natingala ko nga nung buntis siya nga pila naman kabulan dili siya gapahilabot sa akoa. Pero wala na ako gi-mind. Ug kabalo ko nga dili mabuhat ni Selena sa akua ang magbinuang. Opening sa akong usa ka restaurant pagkaugma sa may province to siya. Gi-ask na ako siya og muuban ba siya ug muuli lang ni pagkahuman. Nitubag ra siya sa balay ra daw siya. Og ni okay ra ko og naliko. Pagkahuman ako og kaligo, nag-ilis ko og nikalit lang og ingon si Selena nga, mali ba nako? Ngano man ako'y gabasulon sa tanan. Wala ko kasabot sa iyahang gistorya so ni ana ko nga dili na lang ko muadto sa opening. Akong igsuon na lang ang akong ipaadto dito. Pero ni ana si Selena nga muadto ra ko. Kay importante sa ako ato nga adlaw ug nitubag ra ko nga importante sad siya. Mas importante ka sa ako ama. Unsa man gyud ang imong problema. Ug kato nga time ni dako na ang akong tingog ug nihilak nako. Ako to ang lalaki nga pag muhilak na, mo back out ko. Dili ko gusto nga naay makakita nako nga muhilak ko. Mauto nga niingon ko niya nga
Magtok taon niya ma. Magpakalma sa ako. Gikulong na ako ang iyang face sa akong duwa kapalad o gikisan. Og pareho nami nga naghinilakay. Human ato gipili na ako ang hatagan og space ang among kaugalingon. Wala ko nag-adto sa opening kundi nag-inom ko. Mga 7 p.m. nakadesisyon ko nga mulakaw ug niadto didto sa waiting shed kung asa nagsugod ang tanan sa amua ni Selena. Kusog kaayo ang ulan. Medyo natarog jud ko gamay sa akong giinom ug nagpabasa ko sa ulan ug mihila ko og maayo sa dalan. Wala ko kasabot. Wala ko kabalog na unsami. Gusto ko kasagutan pero mahadlo ko. Wala ko sa akong kaugalingon nga niuli sa among balay. Kusog gihapon kaayo ang ulan. Oo, wala ko sa akong kaugalingon pero nakahinumdum ko atong gabiuna. Ngit-ngit ang among balay ug walay suga pagsulod nako sa balay. Nisugat dayon sa akoa ang hangin nga tugnaw kaayo. Gibaliwala na ako tungod basa kay ko sa ulan ug tugnaw gyud ang panahon. Gihubo na ako ang akong sapatos ug nipadong sa kwarto ug didto nahugno ang akong kalibutan. I saw my Selena, hanging og murakog mabuang. Didagan ko padulong niya og gikuha siya. Giadto dayon na ako siya ospital og patay na jud siya. Apil na ang naa sa iyahang tiyan. Dili ko katuo. Dagan og mga pangutana nga dili matubag. Unsay pagkukulang nako. Tanan man gibuhat nako para malipay lang siya sa among panag-uban. Gidakop kog pulis ug suko sa ako ang iyang pamilya. Sakit kaayo nga ako pa ang nawalaan og asawa. Ako pa'y gipasanginlan nga gipatay nako ang akong asawa. Gikulong ko hangtod sa wala pa'y result sa autopsy. Mura kog mabuang sa kulungan. Walay adlaw o gabii nga dili ko muhilak. Mga 1 week sad ko nakulong ug nigawas ang result nga kusang nagpakamatay sa Selena. Ug walay masking bunog nga nagpamatuod nga never nako napasakitan ng akong asawa. Nakagawas ko sa kulungan ug excited nako makita ang akong Selena. Pero gibugaw ko sa iyahang pamilya. Naghunahuna ko nga unsay mali nako. Nganong inana sila nga grabe mangyud ang kasuko sa akua. Ug ang pinakasakit pa, gilubong na nila sa Selena nga wala man lang ko kabalo og asa nga sementeryo. Sakit kaayo. Mura nagwalay direksyon ang akong kinabuhi ug always na lang nagakulong ko sa akong kwarto. Permi ko hubog og miss na kaayo nako ang akong asawa. Sige kog pangutana sa hangin, nganong nabuhat niya. Unsay mali nako, nagkulang ba ko? Wala ba siya nalipay diri nako? 4 times sad ko, gatake og suicide pero always ko ma-revive. Siguro naapagyud ata plan si God para nako.
Hangtod sa naay usa ka gabi nga nakita nako sa bag niya ang iyahang cellphone. Wala man sa to siya'y code kay kami manggudtong mag-asawa nga dili gapakialam sa among mga phone. Wala ko kabalo kung anong niadto ko dito sa album. But daghan og pictures niya dito nga naay kauban lalaki. Usa ka piloto. Sweet kaayo sila og naa pa sila'y picture nga naa silag Italy. Mas dito ko nahugno. Pagkabasa na ako sa message, nga be, buntis ko ug ikaw ang amahan. Mura ko gipatay. Asin mura ko gipatay ug sunod na ako nabasahan. Pero love kay nako ang akong bana ug never nako siya biyaan. So nitubag ang laki sa text nga, so ako, unsa di ay ko. Dayon ni reply si Selena nga, wala ko kasabot be. Naasad kay asawa. Giundang na ako ang pagbasa sa ilahang conversation ug didto na ako nahibalan nga napakaulawan siya sa social media. Tungod gi-post sa asawa sa piloto nga kabit kuno siya. Unsay nahitabo sa akong Selena? Nganong nagkaing-ato siya. Mura ko buang sigig pangutana pero walay tubag. Ug hangtod karon, wala Japon ko'y tubag nga nakitaan. Ug wala na ko kahibalo, asa pa magsugod. J. Davao. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga kayusan ng Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw.